Og karon mga kasiyaw, mayong buntag kaninyong tanan. Bagong adlaw ug bagong vlog na punta mga kasiyaw. Karon mga kasiyaw, muadto ko karon sa Bitaog kay mo lantaw na po ko sa kuan mga secure biners dito nga adto magtipeng. Unang adto na ko sila dito mga kasiyaw kay nabarkada na umpulin ako sila mga kasiyaw. Unang magasigi ko nila og kulab. Unang adto na po nako sila ron mga kasiyaw. Mo lakaw na ko mga kasiyaw. Asa man sila ba? Kani mga kasiyaw. Muna pusing kuno nila sa secure biners. Manager pa gyud. Manager pa kuno siya mga kasiyaw. Ambot. Kana si Usay kasulti ni Manny Pop Stilio, manager kuno si Brad Juan. Deal sa secure biners. Di-adapt na ninyo na eh. Anangandoy pero standard na ako na murag yang pangandoy mura og matuman gidagay ni mga adlaw mga under mo tra sila. Guwapo kita yung kamera, Brad. Guwapo ipakatawo na tadang guwapo, Brad. Ganahan ko si mo kamera pag vlog kanunay nakaw. Gawon sa mga Brad. Ilong nagkabalos si Mayong. Ama mo ginaw. Asa go buyaks? Bep ra na bep. Adlaw. Busy kay sila mga kasiyaw, no? Gadulag email niya. Yung tapad ko nila are solitaire naman pero kung dulaan kayo, di ko kibaluan ning email. Labing di ka balo solitaire ko sa pagdula. Wala ko nagmadyong pudagan. Padul diri Mayong. Mailag yung nag-asa taman imong kalam ron. Kulat ya. Dok. Kabalo man kag ulianan dok. Nagapatay ka. Dok. Ambugiro kay si Bradel Yong. Tawa mura pug nakadaog gani harap kay si Kapilde. Ambog kay na kay maayo ko na siya. Mayong sagay ning sa kanang sa pagdula no kay dili binata ba. Isog man mo kay duha mo kabuok. Una ato mo. Ben si Bradel hambugiro kayo. Mayo kuno bro. Sige Kapilde. Tama ra istorya. Isog ra mo kay duha mo kabuok. Kapit na patay. Humog ka. Humog ngano hingsulod. Isugod. Mga kasiyaw chismoso kay kasiyaw. Pag-ilog dok ya. Ayo. Mga kasiyaw. Elmer. Balik hari daw. Siya mga kasiyaw. Mga chismoso din eh. Gisay mo abot. Ano usay ka istorya nimo Berna. Panyakis isunod. Speaking na di ay. Kapato di lamang kagabi. Bain katulog nila gabi. Buki sila gabi. Sana kapag karon buntag merkay. Asa na bidya? So mga kasi ang tambutso daw pwede na daw nimo ihatod dito ni friend. Ali ka. Mga buwan na sa otok gabi kay ga. Brother, tiwas pa mo pag-ulay. Gatiwas mo pag-ulay. Ay pa brad nato niya. Gasan. Kabaluson mi inawa kay gasan. Ila manaron. Tagay kog mayang dula ninyo ha. Yes na si. Ano sa dok si Tipin? Si Tipin ba? Kansaw ya. Si Tipin ba mamanday? YouTube channel Probinsanong Siyaw. Kami Ah, Kanang gilak-gilak ng galpano. Ugay dawong maghilong mo lagi. Di makamao paghinog. lugar ang mga kuan anay mga patsadag nawong muray makamao. Alakan sigud mo sir. Kami kasi mata. Oh, balay. Lako di ko ang klaro naman kayo. Dito man dai mga nawa mamuga sa ba nga. Istinglaga man ani Mapas magpunta na pagka. Sa istorya nimo sa istorya ni Tilio. Wala ko ganay ato. Murag napit ko tug magamay ulos. Og karon mga kasiaw, gikan ako karon sa Bitaog. Kauban ang taga secure biners mga kasiaw. Karon puso ko kauli mga kasiaw. Og sa secure biners, daghan kaayong salamat kaninyo. Kauban mo nako nga usa sa mi promote sa kuang channel. Og daghan kaayong salamat mga kasiaw sa inyong pagsuporta sa akong channel. Ug katong wala pa kasuporta sa akong channel, please subscribe and hit the notification bell para updated kamo sa mga bag-ong videos nga umaabot. Daghang kayong salamat mga kasiaw.